Good evening, class. Magandang ko ninyo. Eko. Good evening, sir. So, let's start. Good evening. Our topic for today kay sheet files. Since nag-send ako sa inyo katong sheet files, ilayang introduction and katupod nga concept sa sheet files is lahi siya aning sheet files nga tudlo nako. Which is kani simpler than masayon pa siya memorized. Dili kay ta memorize formula. So, if ever, during sa midterm exam, na sa tawag gani, bayanihan nga may tabo. So, bayanihan may tabo, and then ilang gamiton na exam sa sheet files is katong gisend nako sa inyo ha. Advanced copy sa tagani, katong sheet files. If ever may tabo to, so magpa-prepare ko index card, katong pinakagamay. Then, isulat na yun, palihog ko kung ano lang, prepare sa sheet files ng mga formulas. Sheet files only wala apil ang lateral earth pressure. O katong soil composition, wala po to siya apil. Okay, gets? Yes, sir. So let's start. So sheet files. So we have two classifications sa itong sheet files. Wait. So we have two classifications sa sheet files. Natin ginatawag na cantilever sheet files and another one is anchored. Okay? Anchored. Anchored sheet files. Anchored siya class. So, another one pag solve ani is same concept sa lateral earth pressure na rankine or column. So, as you can see, nagyapon tay piles dire, natay pile, and then due to soil pressure, no? Same concept plus no? Due to soil pressure dire, natay triangle nga pressure. Okay? Then ginatawag nato ni siya karon na pa as active pressure. Okay, remember this class. Ang right side sa cantilever sheet piles is active pressure. And then sa left side, muna siya ang passive pressure na to from sa soil unsa kalahom penetrated unsa kalahom penetrated atong sheet piles. So left side is passive pressure, then right side active pressure. So may tabo ani pag solve gyapon nato sa pressure or atong forces is same na gyapon og concept no. Kuhaon na to atong stress dire, stress active, then stress pod sa passive. So by the way class, dili siya mogingon dire o active ba siya or passive. Diretso na siya. If gakuha tag stress dire, diretso siya active. Kay since active man atong soil dire nga part kani. Since active man atong soil dire nga part. And then sa left side ayon, passive dito sa atong gamiton na coefficient. Since passive man ni siya atong pressure dire. Okay? So same formula. For active pressure, unit weight times height squared times Ka over 2. So again, unit weight times h squared. O ang h niya equal to kani h plus d. Okay? H plus d.
So, ito na ako ni. Dapat H plus T. H plus D squared multiplied by Ka. Kahit pressure man ta. Over 2. So, muna na tong P. Pressure active. No? Area sa triangle again class. No? Remember. So, sa passive pressure, same. Ang nalahi ra, ang depth niya. Kanya atong depth sa passive pressure. And then, another nga nalahi pod is atong coefficient. Coefficient niya is, class, active na, ay passive na yung coefficient. So, atong formula, ani is basihan is Rankine formula. So, sa active, 1 minus sine theta over 1 plus sine theta. And then sa passive, 1 plus sine theta over 1 minus sine theta. Okay, gets lang? So, sa problem nga ni is, we need yapon na identify unsay maximum moment ani class. So, pag mag-identify tag maximum moment at point A, kung asa na i-resist nga support. Okay? So, nara class. So, summation of moment at point A, where clockwise is equal to counterclockwise. No? Okay ba ta? Ang tuyok sa atong passive pressure is padulong clockwise. Since iyang pressure is to the right, and then mudagan siya padulong point A, so pasabot iyang tuyok is clockwise. So sakto. Passive pressure. And then another thing is pila atong length ani sa gikan sa centroid sa passive pressure along this sa atong point A. So pila man. Again, formula is D over 3. Okay? Pag padulong diri, pag gikan diri padulong sa ubos. If gikan diri padulong diri sa tunga, gikan sa taas, ang formula na is 2/3 D. Okay? Gets ra? So mo na siya class nga passive pressure multiplied by D over 3. Ani, D over 3 man tapad lang diri. Okay? D over 3. So next is active pressure. So itong active pressure uh, pointed to the direction sa left man, no? Pointed to the left. So asa man iyang dagan ani padulong sa point A? Is it clockwise or counterclockwise? So atong active pressure ani class is due to counterclockwise man. Kaya motuyok man siya padulong diri, no? So sakto, giko na to siya sa counterclockwise. And then ang height niya is h plus d man. And then gikan sa centroid padulong sa base sa atong triangle, ang formula na kay h plus d over 3. Naraklas na. Ayan na. And if padulong ta sa taas, atong formula ka na kay 2/3
H plus D. Okay? So, mo na siya na ni siya class. So, example ta. Problem 1. A sheet pile acting as a cantilever retaining wall retains a soil that is 2 meters. So, pag mag-drawing ta na, so, kailangan na to kailangan na to subton unsay pasabot sa problem. For example, niyon siya retains a soil that is 2 meters. No? So, atong pile, pag uh, gi-embed siya palong sa soil, then na siya depth, mabili na siya, nag-retain is mo ni siya. No? Mo ni nga part. Gets? So, meaning, atong 2 meters is kani. Sakto? Kani atong 2 meters. Gikan na sa penetrated sa soil. With an angle of refraction nga 30 degrees and then unit weight nga 18. So, given ang unit weight, given po ang 30. So, first, kuhaan sa nato ang coefficient sa atong active ug passive para diretso-diretso ng takas. Maklaro ra akong tingog class? Yes, sir. Okay. First, formula sa coefficient sa active, 1 minus sine 30 over 1 plus sine 30. So, ang passive ani is kabaliktaran sa formula. Positive sa taas, negative sa ilalom. So, sa active, natay 1/3. Then sa passive, natay 3. So, natay coefficient. So, first, kuha na to, um, identify na to sa problem. Kinapangayo. So first, determine the required depth of penetration with 20% allowance for shared development. So meaning, so iyang ginapangayo is ang depth na to sa penetrated. Kani, no? Iyang question is kani. Pila ang D? So unsaon man nato pagkuha sa D? So let's try formula. So try na to passive pressure. Makuha ba nato siya kung formula sa passive pressure? Natay formula nga 1/2 unit weight, then D squared times KP. Makuha ba? No, class. Dili na to ni siya makuha. Tungod kay anon man gyapon ni. So, let's try sa active. Try na to sa active nga formula. So, sa formula sa active, 1 over 2 unit weight and H plus D, right? Ano? 2 plus D. Ano? Okay, 2 maning height na to sa retained wall. Retained na pile. Squared. KA. So, pwede ba nato ni siya makuha ang depth if kani gamiton? No. Dili gyapon class kay unknown gyapon natong active pressure. So, atong buhaton na ni class, uh, atong buhaton na ni try na to. Summation of moment ta padulong sa point A. So, during sa summation of moment, naatay mga unknowns. No? For example. So, summation of moment summation of moment at point A.
equal to at point A equal to 0. Ano lang. Clockwise direction is equal to, ay counterclockwise direction is equal to uh, clockwise direction. Okay? So, unsa man ang counterclockwise direction na to. So, atong i-analyze, atong clockwise direction only is kaming PA. No? Sakto? So, PA times pila man. Again, ang height na to is 2 plus D over 3, right? Since ang height man dapat ang no, gikan sa centroid sa atong forces padulong sa point A kay 1/3 man sa total depth, no? 1/3 sa depth. Where ang depth niya kay 2 plus D man. Kani, sa class. Gets? So, PA, 2 plus D. Oh, ako sa sabon. PA times 2 plus D. Squared ni siya plus. Ay no, dili dili squared day. 2 plus D over 3. Two plus D over 3. Equal to unsa may clockwise direction nato nga forces. P, passive pressure, di ba? So, passive pressure times D over 3. So, daghan kita anon. Anon kitong D. Anon po datong P. No? Saan nato ni pag-solve? Di na ito makuha. So, makuha na ito siya. Substitute na to ang P. Wait lang. So, makuha na to siya. Substitute na to ng P. And then, substitute po na to ang force nga isa. Sorry. So, pag substitute na to ana, natay anon. Isa ra kabuk atong anon na lang. Ang D. Right? Kaya na ta. Check na ni. Okay na ni. Okay na po ni. Okay na po ni. No? Kanina lang ang wala. Ang D. So, substitute na to dira, makuha din na to atong D. So, pagkuha na to sa D na to, D is equal to answer man. Dili pa na siya mawa atong D. If makuha na to atong D, multiply din na to 1.2 para or 120% para makuha na to ang total na D. So, nga nung multiply mag 1.2. So, sa question plus, gingon man siya dali nga, determine the required depth of penetration with 20% allowance. No? Di ba? So, 20% allowance niya for shared development para dili dili basta-basta mag-share atong file. Nga ni maguna siya class. If yan eh. Yan ni siya class. If may tabo gali nga atong depth of penetration kay if ang depth
of penetration kay less than sa H, meaning possible nga mag-fail atong structure, no? So mag-fail siya X. Kaya may tabo manggod, kusog kayo ang kwan, taas kayo ang height sa soil. And then atong pile diri taas kayo. Pero gamay ra atong gilubong. So may tabo ana, ang pressure sa soil dira is balion niya or mag-shear diri dapit nga part, no? Gets? So mag-shear diri dapit na part. So need na to class nga pataason na to or dapat mas dako atong depth of penetration para ma-resist niya ang pressure diri sa right side. Okay? Para kaya niya ang pressure. So dapat D is greater than H atong makuha class. Sakto? So check na to class. Ang answer niyo. So number 1, sakto. Same sa atong gibuhat. P active times T 2 plus D over 3 equal to P passive times D over 3. And then, i-substitute niya ang PA. Nara. And sa right side, i-substitute niya ang passive pressure. Okay? And then, shift sub class, makuha ni mong D. So, pagkakuha sa D, nanatay D. And then, applying 20% allowance. No? I-apply na itong 20% allowance. Nara. So, 1.85 times 1.2. Dili times 0.2 class ha. Dapat times 1.2. Eh kung 0.2 ra, 20% tayo mo makuha. Okay ra na siya. Makuha ni mong 20%, then yad na lang din siya sa 1.85. Okay? So, dapat, dako ang penetration. So, sakto. So, greater than H man siya. Kaya H na to kay 2 ra. So, na-prove na to na dili mag-fail atong structure. And the next question is total active force and total passive force. So, total active force is direct substitution. Natay D. So, sa active force, mo man yung formula. So, 1/2 Ka, natay Ka na 1/3. Ito with sa soil, 18. Then, 2 plus D class na ra. 2 plus D. Sa D na to, 2.22. So, name mo siyang 4.22 class. And then, makuha din na to through calcu, 53.43. Okay? Next, total passive force. So, total passive force, na formula kas. Kp is 3, 1/2, radius triangle, and then depth na to. Depth lang siya klasa kay di raman idre ang passive pressure. So, 2.22 squared times unit weight. And then, makuha din na to ang 133.07. Okay? I get sa class? So, proceed to sa anchored sheet piles. So, yung siya class. So, anchored sheet piles, na duha ka concept. So, one is normal sheet piles, pero na anchored. Yung siya. Sheet piles ni
So, normal sheet pile is yan eh. Same siya katong cantilever sheet piles. Ang nakalagay na class is na siya ay anchored bolt diri. So, ang may tabuan na tulo na kabuok atong forces. Okay? Tulo na ka forces. While another method is muna siya class, pinatawag nga free earth support method. No? So sa free earth support method, upat kabuok atong forces. One is atong anchored bolt, two pressure sa soil, active soil, and three pressure sa active soil pero magbase sa coefficient sa active force o passive forces. And then, ikaupat, atong passive forces. So, nga nung may yun man nga, uh, duwa na kabuk ang atong basihan ani nga coefficient. Ani sa class. So, may tabo mong guna ni class. Ang formula na to diri sa stress aning sa soil, ani diri nga part, kay same formula katong ginagamit na to. Unit weight, height times Ka. Then giingon dira nga kanisya nga formula is equal to kani nga formula, no? Nga naman, this formula is given sa depth ani y, no? Kita niyo ani y. So given siya ani nga formula. So kani siya tuod kay Kp minus Ka naman pero same ha, unit weight gapon sa soil. Same siya unit weight, same sila no, same height gapon ang gigamit. Ang nakalahi is coefficient. Anong nagginga naman? May tabo man gud ang class. Due sa depth sa atong penetrated na pile, na ay duha ka buok na pressure ang mag-collide. Active pressure due to pagbira sa anchored bolt and then passive pressure, no? So pag collide na nandiyan duha ka coefficient ang na-discover. So active o passive na. So atong active o passive na dili na siya nga same ani Ka ra diretso. So may tabo Kp minus Ka na atong coefficient. Pero equal siya ani class sa atong stress 1. Kaya kani stress 1 man gyapon ni. Pero gisolve ba siya through y nga depth sa atong uh, impeded na file. Okay? So Q2, same. Unit weight sa soil, Kp minus Ka, H ra sa class. Kanira. Oh, same gyapon, Kp minus Ka gyapon siya pag free earth support method. Mura ni siya bantay niyo class pag giingon siya nga free earth support method. Muna ito. Okay? Pag free earth support method, Kp minus Ka atong natay Kp minus Ka nga formula gamiton. Anara. So sa pressure, same. Area sa triangle, area sa triangle, area sa triangle. So ang malaylay ni isang height niya. Ang height sa P1 is H man. Nara. Ang height sa P2, pressure 2, kay Y. Ang height sa P3, kay H. Okay? So, another form is pagkuha sa gatagan ni
sa unknown or sa H ba or sa ba. So need na to solve sa para makuha na to ang depth ano para makuha na to ang depth or makuha na to ang mga depth ani gikan sa centroid nila padlo sa anchored bolt centroid ani padlo sa anchored bolt then centroid pud ani padlo sa anchored bolt summation of moment ta padulong sa anchored bolt. So ang point A na to ani class sa anchored sheet piles is na diri sa anchored bolt tapit. Okay? Remember this ha? Pag mention free earth support or dili free earth support basta kay anchored sheet piles ang iyang point A ani is nasa anchored bolt. Kaya mo naman yung resist na to nga support. Okay? So summation of moment isa na natin. So summation of moment padulong sa point A. So again, ibuhato na to kay summation of moment at point A. Where ang point A na to nasa anchored bolt. A equal to 0. So, yan eh. Clockwise direction, counterclockwise direction is equal to pwede ito maglibog. Counter. Okay? So, unsay mga nasa counterclockwise? So, possible ba nga counterclockwise ng P1 na to? Tuyok, padlong sa anchored. So, unsa man ay atong P1, asa man ni siya nga direction? So, direction sa atong P1 is nasa clockwise direction. Kaya, ang kita niyang tuyok niya parang sa point A mo naman. Okay? Dili man siya mo mas pabor man siya mo ana kaysa mo tuyok pa siya balik mo ana. Nag 360 na siya. So diri pa lang 90 degrees siya ang kailangan. Okay? Next is ano? Balik ta. P1 multiplied by unsa man? Height niya H1. Okay? Wala ta kabalo pila ng H1. Pangitaon na naon niya. Plus napa ba siya same og rotation? Yes, napa plus. Kaya na itong P2. Same og rotation. Okay? Unsa may iyang height? P2 nara. So P2 multiplied by H2. So isa na lang. Unsa nga forces, unsa nga force ang gatuyok og pa-counterclockwise. So wala nila no? Kanilang P3. So meaning yung tuyok is due to counterclockwise. No? Kay siya may isa nga resist na lang. So P3 times H3. So let's check kung parehara ba. So check natin niya kung same ba. So same na class. Tara. Same ba? Okay. So depth of embedment H plus Y. Itong total depth sa penetrated. Tara. And then for TP, T or force na T is summation of forces horizontal na taklas para makuha na to ang force sa anchored bolt. No?
Summation of forces horizontal equal to 0. So, T plus P3. Anong T plus P3 man? T. Padulong man dito sa right side. And then, atong P3 is same o direction man sa atong T. Which mean, iyad na to silang duwa. Huh? And then, for PCAS, equal na to sila. So, ano na siya? Right side direction is equal to left side direction na lang. Ay, maglibog. Okay? So, itong left side direction is P1 and P2. P1 plus P2. So, ibalin na to itong quandary. P3. So, pagbalin na to sa P3, anak, maglahi ang sign, di ba? Remember? Ngayon mo na siyang minus P3. Okay? So, dito na. So, example ta class. So, example number 1. Anchored sheet pile wall supports a mass of soil 7.3. So, wala siya yung pilay nag-retain. Pero gingon niya diri supports a mass of soil. Meaning, with a horizontal surface. Kani siya nga horizontal surface. So, mo siya ang 7.3 class. Ang nag-remain nga pile. 7.3. Okay? The angle of friction is 31 degrees with a unit weight of 1.96. The total height of sheet pile is 10.5. Oh, no? So, natay 10.5 na height. Sir, no question, sir. Nganong ang drawing kay lahi man? Wala man nag-ikis ang uh, force. Wala nagbangga ang duha ka forces. So, yung ano siya class? Akong giyon ganiya, duha ka klase atong anchored sheet pile. Ang isa is normal. And then, another one is itong free earth method nga kani sa taas. Kani. No? Kani yung method. Free earth support method. So, continue. Which is supported by anchored bolt placed 1.2 meter below the ground surface. So, ang ground surface, yun na to class is kaniman. And then, below ana, ginstall ang anchored bolt. Tara class, 1.2 meter. No? 1.2 meters. And nasa spacing at 3 meters center to center. Sir, kung sa may masabutan na 3 meters sa center to center, wala lagi siya ganyan sa explain. So, explain this class. Iyang meaning na is, if 3 dito, x, y, z, natay duwa ka ang card sheet files class. So, iyang spacing ng anchored sheet files na to kay 3 meters. No? So, anchored sheet file 1, anchored sheet file number 2. So, na siya class 3 meters.
ang iyang center to center distance. Okay? Gets? So first, compute the active force. So first problem, compute the active force. Unsay formula sa active force na to class? And unsa active force sa ning part, no? So akong gi-explain kaniya, atong active force is nasa right side tungod kay atong soil man naa diri. While ang kaning sa left side is unsa naman siya kalahom ay embedded. So ang active ra gid nato nga soil kung asa ta na nagi-design ng support or piles is naa sa kaning right side. So active force na to is kani. So unsay formula na to diri? Triangle to no? One half one half unit weight sa soil H 2 H squared. Unsa may H na to class? Di ba? Given 10.5. Nara. And KA. So first, kuha na tong KA. Formula, 1 minus sine 31 degrees over 1 plus sine 31 degrees. And then, nato ay 0.82. Problem is, problem class is, wala tay unit weight. Given na unit weight na to class is 1.96. No? 1.96 atong unit weight. Kung saan mo na ito pagkuha sa unit weight na to? So, natay 1.96 gram per centimeter cube. Okay? So, saan mo na ito pagkuha sa itong unit weight ani? Remember, unit weight na to kay Newton Newton per meter cube. No? Then, ang Newton na to is equal to kilogram times meter per second squared. No? So, atong una buhaton ani class is himuon na tong Newton ang gram. Yan na lang. Para di ta mag-dugay-dugay or mag-problema. Dali ra dayon na tong next step. So, himo na tong kilogram atong gram or himo na tong Newton. So, first step is convert na to siya to kilogram. So, 1,000 gram is equal to 1 kilogram man. No? 1 kilogram. Sakto? And then, natay kilogram. Na-cancel ng gram. Next step na to, himuon na to siyang Newton na ang kilogram. Diba? So, himuon na to dili siya convert nga dito. I-multiply na nato siya 9.81. Okay? 9.81. Sorry, ano 9.81 man? Since ang gravity man na to is meter per second squared, nga na siyang formula sa pagkuha sa Newton.
So natay, so Newton na ni siya class. Okay na. Lastly, ang centimeter cube, himo na tong meter cube. Kailangan. So, 100 cube. No? Over 1 meter cube. Okay. And then, over 1,000 para may siyang kilo. Alag ko calculate class, masakto ba ni? Anyone, makakalkyo? Next step is solve for KP. So, the KP, so, ang friction na ito ang 31 degrees. 1 plus sine 31 over 1 minus sine 31. Then, mo ko tag 3.12. So, atong kande na ni is theoretical maximum passive pressure is nakuha na itong KP due to passive pressure over KP due to friction. Due to angle siya. Okay? Uh, Finish tayo na itong practice. So last question is tension bolt. So sa tension bolt na tayo P1 o P2, i-minus lang natin siya diretso. P1 minus P2. Okay? Kung nag-collide man ang duha ka forces, meaning T is equal to P1 or kinsa mas dako ang force minus P2. So kay dako man force atong P1, so minus na tong P2. Then natay 100.16. So, dili na siyang answer class. Given man siya spacing 3 meters center to center, multiply na siya 3. And then, makuha tension niya, 300. So, mga to classmate ako ng class, mag-attendance ako. So, thank you class and good night. Thank you, sir. Goodbye, sir. Have a great day.